gahom, angayan kang simbahon. Pagkatahom sa gugma mo, Jesus. Pagkatahom sa gugma mo, Jesus. Tinguha ko nga masuot kanimo, puy ining kasing-kasing ko. Atong kantahon pag-usap. Ang cross sa Kalbaryo, ang handumanan sa dako, nga gugma mo, kay gipasan mo ang tanan, akong sala kapakyasan. Nagmadaogon ka, kay gibayran mo ako, gawas nun na kamatayon way gahom, angayan kang simbahon. Pagkatahom sa gugma mo, Jesus. Pagkatahom sa gugma mo, Jesus. Tinguha ko nga masuot kanimo, puy ining kasing ka. Pagkatahom sa gugma mo, Jesus. Pagkatahom sa gugma mo, Jesus. Tinguha ko nga masuot kanimo, puy ining kasing-kasing ko. Yes, Lord. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan
ang atong Dios. O Diyos sa kahangturan, ikaw lamang ang among gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niini kalibutan. Kamahanan ka, Ama Diyos. Magapamuhat, Ginoo, sa palimpahon ka. Magapaila, padayon, Ginoo, kung kinsa ka nga Diyos, Ginoo. Hallelujah. Ginoo, nini nga kabuntagon, giila namo Dios nga gamahanan ka, balaan ka, labaw ka sa tanan, Ginoo. Bisan unsa, Ginoo, nga mga sitwasyon sa kinabuhi, bisan unsa, Ginoo, nga dagan sa panahon, ang imong pagkagamahanan nga Dios magpabilin hangtod, Ginoo, sa kahangturan. Tuguti, Ginoo, nini nga kabuntagon, magapamuhat ka, O Dios, gikan sa pagsugod sa among pagsimba diha kanimo, sa amo Ginong Sunday School, praise and worship, bisan, Ginoo, sa magwali nini nga kabuntagon, magapamuhat ka, O Dios. Magapaila ka sa imong pagka-Dios, pinaagi sa imong pulong, nga pagadalon, Ginoo, sa imong katawhan nini nga kabuntagon karon. Amo usad, Ginoo, mga pag-ampo, bisan ang mga kaigsuunan nga padulong pa karon dinhi, Ginoo. Ikaw gid ang Dios, makadasig kanila. Magabutang, Ginoo, sa talagsaon nga kalipay sa pagsimba diha kanimo. Tuguti, Ginoo, nga ablihan nimo mga kasing-kasing una-una. Madu naman, Ginoo, mga butang nga nahimong babag, Ginoo, sa pagdaig namo diha kanimo ni nga kabuntagon. Tuguti, O Dios, nga makahibalumi paghandol, Ginoo, mahimo, Ginoo, kuha ang tanan Ginoong babag. Aron, Ginoo, masentro ang among pagsimba diha kanimo, Ginoo, diha sa imong pagkagamahanan, diha, Ginoo, sa imong buhi nga ngalan nga Dios. Salamat, Ginoo, nga ikaw magapamuhat dinhi kabuntagon, magaable sa tagsa-tagsa kinabuhi, kasing-kasing unahuna, Ginoo, makasabot mi sa imong pulong dinhi kabuntagon, Ginoo, maaplikar namo, Ginoo, sa tagsa-tagsa kinabuhi, O Dios. Salamat, Ginoo, sa imong pagpamuhat. Tuguti, Ginoo, nga ang tanan nimong mga katawhan nga mag-aabot niini nga dapit sa panahon, Ginoo, nga mag-aabot sila niini, Ginoo, nga iglesia. Mapuno sila, Ginoo, sa kaalam, mapuno sila, Ginoo, sa kahibalo, mapuno sila, Ginoo, sa kalipay, sa kadasig, sa kabaguhan, Ginoo. Ug ikaw ang Dios mag-lift up, Ginoo, sa matag usa kinabuhi, nga gibati, Ginoo, kaluya sa pangalaga diha kanimo. Ikaw ang Dios magapaabot, Ginoo, sa matag usa sa kadasig, Ginoo, sa kalayo, Ginoong Dios, sa pagpangalaga diha kanimo. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan, tanan mo mga pagdaig, mga pagsimba, mga pag-ampo, mga pagpangamoy. Amo, Ginoong ihala diha kanimo, among ibutang, Ginoo, diha sa imong trono, diha sa imong grasya o sa imong kaluoy, diha lamang sa gamahanang ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen ug amen. Ayong buntag. Praise. Mayong buntag pag-usab, gihanyo na ka ang tanan sa pagbalik og tintok. So, adun na ko'y pagabasahon nga versikulo nga makita diha sa Efesos 5:20. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pasalamatin ninyo kanunay ang Dios nga Amahan tungod sa tanang butang. Mag-ampo ta. Heavenly Father God, we thank you, Ginoo, sa buntag nga imong gihatag kanamo, Ginoo. We thank you, Ginoo, kay nakamata pa mi, Ginoo, abot mi diri sa simbahan, Ginoo, nga safety, Ginoo. Gidala namo sa pag-ampo, Ginoo, nga ikaw gyud ang Ginoo nga magauban kanamo, Ginoo, sa pagsugod ug pagtapos sa among pagsimba, Ginoo. Ikaw pud ang Ginoo nga dayig sa mga
karon Ginoo nga niya sa simbahan Ginoo. Idala po namo sa pagampo Ginoo ang mga katawan Ginoo nga padulong padre sa simbahan o ga-prepare pa Ginoo nga ikaw gid ang Ginoo magauban kanila kanunay makaabot sila diri sa simbahan nga safe Ginoo. In Jesus name we pray. Amen. So, pwede naman ko. O karon po ang panahon alang sa pagpaminaw sa pulong para sa tong Sunday School nga pagadalon ni si Apil. Si Apil. May buntag sa tanan. Alang sa atong pagsugod sa School, magampo ta. Ginoong Dios, labing gamahanan Lord, salamat ning kabuntagon ni mong gihatag Lord. Naot Ginoo sa mong pag Sunday School karon Lord, ikaw Ginoo mag-auban kanamo Ginoo, magatuon mi sa imong pulong Ginoo, ikaw Ginoo hatag kanamo kaalam Ginoo. Basta Lord kining tanan mo ginampo ginasalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa atong pag Sunday School, kita ba tanan nakaagi sa atong foundational teaching sa Bible? Gamay ra. So, atong paghisgutan karon is gitaytulan siya inspiration involves preservation. Sa Bisaya pa is gipreserbar o gitipigan sa Dios ang iyang pulong. So, naa din nakabutang diri nga MacArthur, the Bible was written over period of 1,600 years by 40 different authors in different languages. So, kita bang tanan familiar aning Bible? So, naa din diri verse sa Isaiah 46:10. Palihog ko basa dayon sa Isaiah 48. Kinsay makabasa kay murag ulay Isaiah akong Bible. Isaiah 46:10. Ang ikadua dayon kay Isaiah 40 verse 8. So, kita nato dito na verse is grabe gid nga pagtipig sa Dios sa iyang pulong kay tumanon yun niya tanan niya nga yang plano. So, dire dayon ta sa Isaiah 40 verse 8. Kasi makabasa. So, makita nato dito is ang pulong dahil sa Dios is dili basta-basta kay bisan pag malaya daw ang sagot pero ang pulong sa Dios magpabilin din siya. So, basahan din nato diri sa Mateo 5 verse 18. Kung basahon, timati kini, samtang anaa pa ang langit o kamiyuta, bisan ang labing gamay nga pudlit o labing yutay nga bahig sa balaod, dili gayon mahanaw hangtod matuman ang tanan. So bisan day gamay nga pudlit sa yuta is dili gyud ay mawala ang pulong sa Dios, magpabilin gyud siya kay hantod dili siya matuman.
So, diri dayon sa 1 Peter 1 verse 25. Atong basahon. Apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nana kaninyo. So kini day ang tanan day is mao din siya ang pulong lagi padala sa Dios o gisangyaw sa ato sa kini siya is mao ni siya ang maayong balita. So dire dayon ta sa kuan kano sa the canonization of the Bible. So, unsa may Bisaya ni canonization? Pagpalaod ko na si Pastor Amor. So, naadin siya yung mga ilang kuban din ang Bible sa 66 ka libro. So, unsa ganito ako 66 ka libro? Nabahin din siya sa Old o New. So, unsa to ang naa sa Old, unsa to? Ato karon Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd King, 1st and 2nd Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther. So, dayon Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel. Sunod, Hosea, Joel, Amos, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malakay. So, sunod sa Old is ang New. Ataw ka ng New. Mateo, Mark, Luke, John. Romans, 1st and 2nd Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1st and 2nd Thessalonians, 1st and 2nd Timothy, Titus, Philemon. Ang sunod na yan is ang Hebreo, James, 1st and 2nd Peter, 1st and 2nd 3rd John, Jude. Dayan ang sunod is ang Revelation. So, nari is gidawat kini sa simbahan ng mga libro. So, gidawat ito siya sa simbahan ng mga libro. So, nari nakabutang diri nga 1 to 8. Kaya nga, kini testimonya sa Espiritu Santo nga kini iyang pulong. Anaa pagsulat sa mga propesiya nga may katumanan. Anaa ang pagpreserbar sa Dios sa kasulatan. Ang katawhan sa Dios mituog og nagsimba sa kasulatan. Ang kasulatan mismo nagpadayag isip pulong sa Dios. Gihintungdan ni Jesus ang pagkatinuod sa daang tugon. So, narin verse dari sa Luke 24 verse 44. Kita na? Kung nakita na atong basahon, kunya miingon siya kanila, kining mga butanga maugyod ang akong gisulti kaninyo. Samtang uban pa ako kaninyo, kinahanglan matuman ang tanang nga nahisulat mahitungod kanako. Sa balaod ni Moses o sa sinulat sa mga propeta, ingon man ang mga salmo. So, samtang diay nga napa si Jesus nga nag-uban kanato is kinahanglan matuman day ang tanan nga propesiya nga nasulat dinhi sa Bible. So, tanawon na nato diya otro ang Luke 11 verse 51. Palihog kong basa. Luke 11 verse 51.
makita nato na ito ang verse is, kiniday nga panahon is, napaday siya sa Bible. So, ang tanang na isulat diri is, silutan din tanan kung kita makasasala. So, naadin niya sa Mateo 4, verse 4. So, atong basahon. Mitubag si Jesus ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang kung dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. So makita nato ani nga verse is ang tao is dili lang siya mabuhi sa tinapay kung dili sa matag pulong nga mugula sa baba sa Dios. So sunod ayon is Mateo 4 verse 7. Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. So nag-ingon ang kasulatan nga dili nato tintalon ang Ginoo nga atong Dios. So sa unsa man nato ang Ginoo gitintal? So example, atong gitistingan ang gahom sa Ginoo. Example lang ha. So atong gingan, Lord, Ginoo man ka, buhata daw ni inana. So, sa inana dahil nga paagi is, ato dahil gitintal ang Ginoo. So, naarin diya sa Mateo Ragyapon, verse 4, Mateo chapter 4, verse 10. Naging diya. Itubag si Jesus, pahawa sa talas ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. So, imbis dahil nga atong tintalon ang Dios, ato na lang hinoon siyang simbahon kay mao man sulat ni So, nakabantay ta nga sa tanan tubag ni Jesus is naagyod ang kasulatan. Amen ba? So, makita nato diri nga grabe dahil ka-importante ang Bible sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So, basahan nato ang Mateo 4:22, chapter 22, verse 29 to 30. Minsay makabasa? So, sulat dito is pagkasayop ninyo kining nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan o sa gahom sa Dios. So kato dayong tanan nga nakasala is wala sila nasayod sa kasulatan or gahom sa Dios. So unsa may atong buhaton aron makabalo sila sa gahom sa Dios? Ato silang samyawan. So, dire na yun sa number 7. Ipadayag ni Pedro bahin sa naisulat ni Pablo nga kini sama sa kamatuoran sa kasulatan. Basahon na to ang 2 Peter chapter 3 verse 15 to 16. Kita na?
nakita na atong basahon. Paantuson usab sila tungod sa ilang pagpaantos sa uban. Kalipay nila ang pagbuhat bisag adlawang dako sa bisan unsang mga makatagbaw sa ilang lawasnong kaibog. Makangilad o makaulaw kaayo ang makigsalo sila kaninyo. Kay nagpadayon man sila sa pagpanlimbo sa ilang isip katao. So, katuday silang tanan is wala dito sila nasultihan sa kamatuoran. So, ato silang sultihan kay aron makabalo sila sa ilang gipangbuhat o dili lang nato sila sultihan kung dili badlongon sa nato sila. So, naaday niya sa number 8. Si Pablo o ang iyang kauban nga nagtudlo sa pulong sa Dios sa naaday verse niya sa 1 Thessalonians 2 verse 13. Kinsay makabasa? So, nakita na? Palihog ko basa? So, wala. Kuy basa? Okay, pasalamatan usab namo kanunay ang Dios kay sa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe. Namati kamo o gidawat ninyo kini. Ingon nga iya sa tao. Kung dili iya gayud sa Dios kay ang Dios naglihok diha kaninyo nga nagtudlo. So, pasalamatan din nato ang Dios kay kung wala day ang mga pastor dia is wala ta makabalo sa kamatuoran kay kung wala sila is kinsa man ang magsulti sa ato. So naarin diri is ang ila na gisulti is dili ilaha kung dili sa Dios. So kita dahil tanan is mapasalamaton dia sa ila kay nagsulti sila sa kamatuoran. So sunod is naarin gibutang diri is adunay 14 ka libro sa Apokripa. Wala kita midawat ini tungod kay. So naanay mga mga Bible nga wala gi dawat kay naanay diri 1. Sukad na himo wala sukad na himong basyanan ang bagong tugon. So wala dai banto wala dai gidawat kay wala siya mibase sa bagong tugon. O wala mihisgot kang Jesus. So ikaduha, kung wala ang ilang pagpadayag, kulang ang ilang pagpadayag sa mga Hudiyong nga mga manunulat. So kulang ilang ipagsulat sa mga Hudiyo. So katulo, adunay problema sa katudloan niini. So naa din nakabutang diri is tubit o makabis. So isa siguro ni siya sa 14 nga wala gidawat. So kapapat wala kini gahom dia sa pagpropesya. So wala daw siya gahom sa pagpropesya. So dana lang ko kutob o kadugang or pangutana. Lain kadugang. Kaya yan, may kadugang. Pangutana.
Kaning sa 40 na apocryphal book, dinhal na kung pagbanganong kinahanglan na stand ang dili siya kabahin sa canonization sa Biblia. Yes, Manong Jess sa Balay Gabi as professor sa OBC, namatay na ko sa iya, in addition sa atong mga rason nga nang dili siya kabahin sa scripture yun. So, sa ingon nga professor sa Oral Bible College, kabahin po nga nang wala siya part sa scripture tungkol kay bisan gani ang nag-translate gikan sa original. From Latin, ang translator gyud nga maoy nag-translate sa anang apocryphal na book. Mao gyud mismo nag-confess na dili siya part sa scripture. So, wala lang ako nadala akong interview. I supposed to, nalimtan may ginoon ako. Kaya ako man tato karong i-part sa presentation ang akong i-interview sa iyaha. Okay. So, next Sunday ako siya ikuan mo na nga ang basihanan niya nung hindi siya appear sa apocryphal book. Mismo ang nag-translate dito sa atong nga language, dili gid siya part sa scripture. So, wala na ilahin kadugang. So, kung wala na, mag-ambota lang sa atong pag-apo sa atong Sunday School. Ginoong Diyos, labing naman ng Lord, salamat Ginoo sa pulong namin na tumulog. Na Ginoong, tanan na mo man atong Ginoo, ma-apply na mo sa mong tagsa-tagsa ka kinabuhi, Ginoo. Ikaw, Ginoo, hatag ka na mo, Ginoo, sa kadasi, Ginoo, sa pagsangyaw sa matag sa ka na mo, Ginoo. Isulti na mo, Ginoo, ang imong pulong, Ginoo, ug ang kamatuoran, Lord. Busa, Lord, kining tanan na akong ginambog, ginasalig, sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Na-blessed ba ang tanan? Naabay na sabtan? Kung walay na sabtan, ipabalik na ko si Apin. Bitaw. Karon po din ang panahon alang sa atong mga announcements. Aduna ba yung mga announcements? Departments. So, ang prayer meeting na lang. So, ang atong prayer meeting schedule is sa Lunes. Asa na? So, mangutana lang takang Kuya Chong unya pag na siya. Sa Martes is sa Hanupulan. Prayer meeting. Mag-ila. Sa Bangkal Group is sila... Ay, nabangkal siya. Ila Ate Joy ang sa Bangkal. Dito ang live. Sa Bangkal. Ang sa poblasyon, murag ila Tita Ching na siya. Albania. Ay, wala man ito na dayon last. So, mao ni siya ang schedule for prayer meetings, no? Mangutana lang ta sa Zone 5 ug sa Hanupulan Group kay wala pa ikuan. So, wala na ilan announcements. Gi-welcome na ako ang matag usa sa atong pa de announcement kani gid. Maing buntag sa tanan. Inainayan ako basa bitaw. Kani kaning fellowship ni bitaw kaning namay fellowship so akong basahon. Mayong adlaw, Tambubuan Advent Christian Church young people naa ipaygayon nga night fellowship karong umaabot na June 17, Sabado sa 2023. Kini nga
aktibidades ipaigayon sa Tambubuan Advent Christian Church Tambubuan, Claveria, Misamis Oriental. Among giaghat ang inyong mga kabantanunan nga nag-edad 12 pataas sa pag-apil ani nga fellowship nga gitimahan og dilaab. Dilaab. Kini nga aktibidad magasugod sa June 17 alauna to alas 2 ang arrival. Maniud to daan, padulong sa alas 5 sa buntag. Ang kinahanglan dadon mao ang sumusunod. Registration fee, 3 pesos. 30 pesos and 1 cup and rice para panihapon, individual. Bible, hard copy, individual. Notebook and pen, personal. Unsa ni? Si pagbasa. Unsa ni? Hygiene kit, ana, oh. Basta manana. Biddings sama sa banig, habol o uban pa. Note. Discourage sa pagsuot or pagdala sa mga sinina sama sa crop tops, see-through, off-shoulders, leggings, short shorts, jersey church, church. Jersey t-shirt o uban pa nga mga relieving nga sinina. Gina-discourage ang paggamit sa cellphone or any gadget during sa fellowship except if naay emergency. Para sa clarification, question o guban pa, i-contact ni nga number or kini nga Facebook account. 0915 70 72 321. Ang pangalan, ang tagihan nga cellphone kay si Jericho J. Dominguez o Maora. Kitsa na si Jericho. Maora to. Kung namoy gusto nga ihatag sa young people, andami mo dawat o maora to. Ang young people is madawat silang mga donations. Contact lang mo kang Iko. Mag-meeting man siguro ang youth kay murag dili klaro ni Iko pagkastorya no. So alam sa wala na ilayan announcements. Okay, kaya do. Hello. Mayong buntag sa tanan. Ako nasa ko ipahibalo. Di na ako basahon. Kaning ang music team under ni Ate Karen o para sa music team isang drums, so ang music team nagpahigayon o drum training. Nagsugod mi gahapon o nagpaabot ko o nagpalista ko sa group chat. Naman siguro nakabantay sa inyo ato. So naay 12 gahapon, naay pila to kabok. Naay napulo gahapon. So naay taga bangon-bangon, napoy mga taga tabubuan ra. So kung kinsa tong interesado magtuon sa drums, matigulang man o bata. Pwede kayo. Gahapon akong ipantudloan mga bata. Napoy kuan pod. So kasagara sa ilaha mga bata. So katong nay mga ginikanan nga nailahang mga bata. So basta makasabot lang, pwede na ninyo ipapil sa training. Makasabot, pero katong di pa makaistorya, ay lang sa. Ato lang makasabot. So
giagat na ko ang tanan ginikanan nga naila mga bata ang gusto nila ipapil sa training. So ang tamborin mo siguro naman gyapon o ang kuan ambot o kanusa ang uban nga mga instrument magkuan sila pero sa ako na ako nagsugod mi gahapon. So naay 4 ka session sa basic drumming. Ako lang i-announce daan 4 ka session. Dahil 3 ka session sa basic nga drum fills. So naglangkob siya og 7 ka session na siya. So human sa 7 ka session ang ako i-assure nga ang inyong bata kabalo na mag-drums. So, kaya lang, 7 ka session. 7 na siya ka session. So, pag humana na, sila na bahala. Masaon nila pag-improve. Kaya more po, ang akong itudlo sa ilaha, basta mag-expect ang mga ginikanan ba nga, nang kuan kayo. So, unsa lang ginang na ako natunan po sa drums, more sa ako itudlo sa ila. So, kana lang siguro. So, salamat. Okay, balik. Naapay announcements? Wala na. So, alang sa pag-welcome sa atong tanan, no? Gi-welcome na ako ang matag usa diri sa Tamubuan Advent Christian Church, labi na sa atong mga online viewers o alang sa mabati na atong welcome gyud ta, gihanyo dayon nako ang music team alang sa music. Praise. May buntag sa tanan. May buntag. Amen. So, alang sa pag-abi-abi sa matag usa, giyang yun akong tanan sa pagtindog. So, atong lamanuhon ang tanan no, nga atong makita, kay gamay-gamay raman ta. Ayaw gyud itugot nga, dili nimo makumusta ang isa lang anak kanila, no? So, magtindog ta o kantahan na to ang Maglipay Kita. Sayo sa kabuntagon, sugaton ta karon. Bitlit
ihatag para sa mga pagpasalamat. So kinsa may mga naay dagko kay nga kadaugan no sa ilang kinabuhi karon nga semana or sa mga niagi nga mga adlaw. So kinsa may mouna nga nagbuto-buto gyud ang kasing-kasing nga gusto gyud makauna sa pagpasalamat. Yes. Salamat din ko kay Ginoo kami ang salamat sa iya pagpayunan ko dito kaayo dan pagpayunan sa namo dinhi nawa kay ako pagkatali ida ko ako anak kana wala ay kaya magtali pero ang kanibalo o unsa ang katyanan sa pagdrive sa tulog sa pamahalaan nila na okay makita din ako sa pamilya at mga tiyan nila pero kanang naagwit ilang natimalugit sila maasa kayo ilang papa kita na nandiyan sa kaluto so kanang makita din kami yung naagwit sa ilaha kalipay wala sa ilaha kaya naitulog nila tapos naman sa pinagpang Ginoo Diana kalito sa kadsog mga panalangin na dawili na ako sino nga ganaang sa kanang sa giginahanglan mo na agi siya sa salamat salamat ko ginagawa ko guys ang tanan-tanan siya ginagawa Amen. Kinsay sunod. Kinsa tong katindugon nga naunhan lang ni Mama. Wala? Ay, nagtindog naman eh. So, ako day sunod. Koan, ni. Pasalamat ko sa Ginoo kay nana ko diri karon and kanang si tawagan. Kulba kayo sa tanan kay dugay na ko wala kanhi sa koan sa simbahan, dugay na ko kauli, dugay na ko katindog diri. Mao pa day gyapon ang kakulba bin ako kuan nasad ka ng bag-o na gid ba? Pero now, karog-karog yan no. Da, kuan pod, pasalamat sa ko sa Ginoo kay nakabasar ko yay. Bitaw. O kanang nakaingan gid ko nga kung wala gid ang Ginoo adto kay wala gyud. Sa Ginoo gid tanan mao nga tanan dungog himaya gyud ako nga ibalik diya kaniya kay ako nayatag sa uban sa mga sunod gyud sa hilak ko. Bitaw. Daghang gyud kayong salamat sa Ginoo sa tanan pod nga nag-ampo pod para sa mga estudyante. So, tanan dungog himaya kung ibabalik diya sa tumboy ng Dios. Kinsay sunod? Wala gyud? Wala ni mo tindog? Or basta na mo pungko? Amen. Ang pagpahinan na lingaw mi. Tungkol sa bulangoy ba? Politik-itik. Matawag mi tanan, lingaw mi ta. Ako dula. Pakita lang ano. Ang bulangoy na niyo. Muling, anipay ko kay na mo pagpahina.
wala may matamad, napakot ng mga manak, wala may mga sa mga kusang. Salamat niya nga na ay nag-apil. Kinasipag ilang hatag at Ginoo araw na tuman gid ang buhaton sa Ginoo. Nalipay ko nga ang mga kaisunan sa pagturayan sa Labuan. Nalipay ko ba? Kaya di na sila ituban ko. Lakot akong kalipay na kung wala gid sila, hindi ko malimaw kasi ako na wala pa ko sa Ginoo ang akong bakit na kita galing tungkol sa Ginoo. Salamat kayo sa Ginoo nga naialagat nga tapo o apera nga muna. So, dili ko nakita na ako yung akong kagwasan rin sa balay sa Ginoo. Ibalik ko yung kumaya. Amen. Papa ka na to tong buhay nga Dios. Kinsa pa'y mo hangyo? Wala na gyud? So kung wala na, akong gihangyo ang tanan sa pagtindog o gihangyo din ako si Pastor Ryan sa pag-ampo sa tong mga testimonies. Ampo ta. Ginoo, nadungog nimo Ginoo ang pagpasidungog sa imong katawhan. Nagpaila Ginoo nga ikaw gyud maayo sa matag usa kinabuhi. Dawata Ginoo, isip Ginoo humot nga halad diha kanimo. Tungod kay ikaw ang Dios nag-aamuma, nag-atiman gid Ginoo sa imong katawhan. Mga pag-ampo namo Ginoo bisan sa mga katawhan nga wala tindog apan diha silang mga kasing-kasing mapasalamaton sila Ginoo diha kanimo. Dawata ang pagpasalamat Ginoo sa matag usa nga mahimo Ginoo usab diha silang mga kinabuhi nga makanunayon ang ila Ginoong pagpasidungog diha kanimo. Mga pagampo namo Ginoo bisan sa mga kaigsuunan, ikaw gyud ang Dios magapadayon, magaatiman, magapaila sa imong pagka-Dios, sa imong pagkadako Ginoo diha silang mga kinabuhi. Kini mga pagampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Ug magpabilin ang tanan sa pagtindog. Andam na ba ang tanan sa pagsimba sa atong buhay nga Dios? Amen. Iandam na to atong mga kaugalingon, atong i-shake atong mga kamot, ato ang andamon atong mga tiil sa pagsayaw, mga baba sa pagkanta no, atong tiil sa paglukso. Og nakoy basahon diri sa Salmo 105 verse 1 and 2. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, simbahan ninyo siya. Isugilon ngadto sa mga katawhan ang iyang mga binuhatan. Awitin ninyo siya og mga pagdaig. Isugilon ang tanang katingalahan niyang mga buhat. So karon buhaton nato nga ang tanang pagkanta mahimong puno sa pagpasalamat, pagsimba ug pagsugilon sa tanang gibuhat sa atong Ginoo. Ug atong ingnon atong mga tapat karon lingiyon sa nato atong mga tapat. Ingnon nato nga mukanta ta para sa Ginoo. Amen. Musayaw ta para sa Ginoo. Mulukso ta para sa Ginoo. Amen. Og mupakpak ta para sa atong hari. Og kantahon nato ang magahari ka. Ipakpak nato atong mga kamot. Diyos ka sa sinugdan o sa katapusan.
Salamat kami kanimo. Ginoong Jesucristo, pagkamayo mo. Di ani galing kalibutan, naroon kami may kaluwasan. Ang ayan ka nga, masinunggan. Niligod ka bayran, ang kayo mo. Niligod
ka Ginoo nga pag-aawitan Ginoo. Lord God, ikaw nga among ginapangita Ginoo sa among mga kinabuhi o God. Og Lord, karon Ginoo, tuguti mi Ginoo nga simba magkanta mi diha kanimo o God. Tuguti Ginoo ang matag kinabuhi Ginoo nga imong gitandog o God, nga magbalik ganimo dira sa mga pag-ampo Ginoo, sa mga praise Ginoo. Diha lamang gyud kanimo Ginoo nga ngayon o God. Sa pagkakantahon namo karon Ginoo ang awiton ko. Yes, Lord. Kantahan nato tong buhi nga Dios. Ako nagapangita mo sa katagbawan sa presensya mo. Ikaw ang ipanganoy ko sa kinatibukan sa kasing-kasing ko. Atong pagabalik ko nag-awit. Ako nagapangita mo sa katagbawan sa presensya mo. Ikaw ang ipanganoy ko sa kinatibukan sa kasing-kasing ko. Awiton ko, awiton ko ang gamhan ng ngalan mo. Magasimba ako diha sa trono mo. Daigon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo. O kamatuoran. Yes, Lord. Ang ayan ka Ginoo nga mo pagasimbahon o God sa Espiritu ug kamatuoran o God. Yes, Lord. Ako nagapangita mo sa katagbawan sa presensya mo. Ikaw ang ipanganoy ko sa kinatibukan sa kasing-kasing ko. Awiton ko ang gamhan ng ngalan mo. Magasimba ako diha sa trono mo. Daigon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo. Awiton ko ang gamhan ng ngalan mo. Magasimba ako diha sa trono mo. Daigon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo. O kamatuoran sa Espiritu Santo. O kamatuoran. Yes, O God. Kanimo lamang gyud kami mag-aawit, O God. Ikaw ang angayan Ginoo nga hamong pagakantaan, O God, sa mga pagpasalamat, sa mga pagsimba, O God. Yes, Lord. Walay makalabaw kanimo, O God.
makalabaw. Walay makalabaw, Diyos, sa gugma mo. Nagadanag ka na mo, hibaya mo. Kalangitan, kalibutan, magayukbog mo simba. Mag-aawit, dalaygon ka, Diyos ka sa tanan. Diyos ka sa tanan. Tanang binuhat mo, nagpadayag, kamanan ka. Walay bisan sa mabuhat kung wala ka. Kamanan ka, walay makalabaw. Walay makalabaw, Diyos, sa gugma mo. Yes, oh God. Naghadanag ka na mo ang himaya mo. Kalangitan, kalibutan, magayukbog mo simba. Mag-aawit, dalaygon ka, Diyos ka sa tanan. Diyos
Yes, oh God, pasalamatan ka na mo, Ginoo. Walay rason yun, Ginoo, nga dili mi mo simba diya kanimo, oh God. Tungod kay ikaw ang Diyos nga buhi, Ginoo, sa mong mga kinabuhi, God. Ikaw, Ginoo, ang nagbago ka na mo, Ginoo. Ikaw, Ginoo, ang nagdirect sa among mga paths, Ginoo, nga mahimong inline, Ginoo, sa imong mga plano, oh God. O Lord, gipasalamatan ka na mo, Ginoo, sa imong kaayo, Ginoo, sa mong matago sa kakinabuhi, oh God. Lord, ikaw gid, Ginoo, nagapamuhat, Ginoo, sa mga bisan unsa nga pamaagi, oh God. Nga mismo kami, Ginoo, dili na mo kaya ma-explain, oh God. Busa, Lord, pasalamat gid mi sa imo, ha, Ginoo. Pasalamat mi, Ginoo, sa imong kaayo, oh God. Sa imong buotan, Ginoo, sa imong mercy, Ginoo, sa imong love, Ginoo, ka na mo, oh God. Sa salvation, Ginoo, nga nagluwas ka na mo, Ginoo. Gikan, Ginoo, sa mong mga sala, oh God. Lord, angayan ka, Ginoo, nga pagasalamatan na, Ginoo. Kanimo tanan, Ginoo, among igabalik ang mga dungog ug himaya, pagpasalamat, mga pagsimba, oh God. Diha lamang kanimo, oh God. Busa, Lord, wala gyud rason, Ginoo, nga dili mi magkanta diha kanimo, oh God. Nga maghatag kanimo og mga praise, Ginoo, nga imong deserve, Ginoo. Nga gikan, Ginoo, sa mga kasing-kasing, oh God. Bunga, Ginoo, sa imong mga gibuhat para kanamo, oh God. Sa makao sa atong kantahon ang walay rason. Walay rason nga dili ka na mo simbaho. Kantahan na to tong buhi nga Diyos. Nasugad pagabayawon ka na mo, God. Rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka pagapayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Atong atagan sa kusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Yes, oh God, kanimo lamang, Ginoo, tanang dungog himaya, Ginoo. Pagpasalamat, mga pagsimba, Ginoo. Diha lamang gyud namo igabali kanimo, oh God. Kay ikaw ang tinubdan sa tanan, oh God, o kanimo lamang gyud, Ginoo. Ang ayan nga igabalik ang tanan, oh God. Sa tanan dungog himaya, Ginoo, diha lamang kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Makapanglingkod ang tanan. O karon ang panahon para sa atong mga tithes and offering. Gitawag na ako sa stage ang mga young people. Saka na mga young people.
sa pag-ampol sa tithes and offering. Gamputa. Ginoo, salamat Ginoo sa kinabuhi sa mga batanon. Nga ikaw gid ang Dios nagapadayon paila sa ilang tagsa-tagsa Ginoo kinabuhi. Mga pag-ampo Ginoo, nga ikaw padayon Ginoo magatiman kanila sa tanan Ginoo nga aspeto sa ilang kinabuhi. Tuguti usab Ginoo nga kini Ginoo nga mga kabatanunan gamiton nimo Dios alang Ginoo sa imong buluhaton. Salamat Ginoo nga bisan sa ilang pag-eskwela, ikaw sa dang Dios himo kanila Ginoo nga panalangin Ginoo sa mga tao, nagapaluyo kanila Ginoo. Salamat sa kayo Dios nga ikaw magapadayon pud Ginoo, magapanalangin sa tanang buhat Ginoo sa ilang mga kamot. Ginoo amo sa dilas mga pag-ampo bisan Ginoo mga halad Ginoo, halad espesyal diha kanimo, mga ikapulo Ginoo. Dawata Ginoo kini isip Ginoo humot nga halad diha sa imong atubangan ug imo Ginoo gamiton kini Ginoo alang Ginoo sa pagpaluag sa mga buluhaton Ginoo niini nga iglesia Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, ikaw sa dang Ginoo magapanalangin sa mga kinabuhi nga malipayon Ginoo nagahatag mga matag-usa Ginoo nga naa karon dinhi Ginoo dili nimo Ginoo hikawan sa imong pagpanalangin. Busa Ginoo tanan dong himaya among ibalik diha kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen. O gandaman din nato itong mga kaugalingon alang sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga pagadalon sa iyang alagad. Mamayng buntag sa tanan. So, pasalamat ko sa Ginoo no kay ako na sad ang natagaan og opportunity nga mag-share sa iyang pulong dire sa pulpit. Pasalamat pud ko sa kaalam ug kahibalo nga kanunay niyang ginahatag sa nagatuon ko ani nga mensahe nga akong pagadadon karon. So, kana lang tanang dungog ug himaya sa iya lang gyud. So, alang sa atong pagpadayon, gihangin ako ang tanan nga nagdala silang mga Bible nga atong pag-aablihan diya sa libro sa Unang Juan 2:15 padulong sa 16. Unang Juan 2:15 padulong sa 16. So akong pagabasahon, Unang Juan 2:15 padulong sa 16. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisan unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Amahan. Kaya ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unodnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa Amahan kun dili sa kalibutan. Mag-ampo ta. Heavenly Father, Lord God, labing gamhanan sa tanan. Salamat sa adlaw nga imong gihatag sa amo. Akaron gyud Lord. Salamat sa pulong gyud Lord sa magatuki ani gyud Lord ikaw gyud mag-open sa mong hearts and mind gyud Lord nga mahuman ni karon nami makuha ang lesson ani. In Jesus name we pray. Amen. So, ang title sa atong pasahe karon is Pahimangno bahin sa paghigugma sa kalibutan. So, ako lang klarohon daan nga kani nga kalibutan is nagahisgot siya kuan sa mga kalibutan niya puno sa kadautan o kalibutan niya puno sa mga sala. So kini nga pasahe karon is mga panghinaot na ko nga mahuman ni makahimo tag check and balance sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon o usab pud katumong ani is para ma-aware tas atong pagkinabuhi karon o kamusta na bata? Asa na bata ka busy? So ato na sugdan. Dito ta sa first point. So ang unang pahimangno bahin sa paghigugma sa kalibutan is ayaw higugmaa ang kalibutan. So, nakaingon si John ani tungod kay ani nga panahon, usa sa iyang tumong sa pagsulat ani is para sa pagpasidaan sa mga tao nga dili mosunod sa mga hiwi nga pagtulunan o binuhatan nga makahimo sa pagbungkag sa ilang panaghiusa uban sa Ginoo. So, gipakita sa ato diri ang word tira nga ayaw. So,
is usa siya ka mando. So ang word nga ayaw is usa siya ka mando. Dili lang siya ingon nga suggestion lang or unsa siya nga word tungod kay isa siya ka mando. So tungod kay mando man kini, kinahanglan nga sundon kini sa iyang mga gipang sulatan ani. So kinsa may gisulatan ani ni John? So nagatuwa ko nga ang gisulatan ani is dili lang ang katong mga tao kaniadto. Apil pod ang mga tao sa presente nga panahon. So meaning apil ta sa gisulatan ani. So nga pasaykan para sa pagpahimangno sa atoa nga diha sa atong pagkinabuhi naa kitay dili angay higugmaon. Ug ang dili nato angay higugmaon is mao ang kalibutan. So kalibutan nga kung asa ang tanang kadautan anaa, kalibutan nga kung asa permi anaa ang kalaglagan o kalibutan diin walay kahayag. So mao na ang una nga pahimangno sa atoa. Ayaw higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. So may sigutan nato niya kung unsa gyud ning mga butang nga iya sa kalibutan kay aron nga ma-aware ta ani nga mga butang. So second point, magpadayon ta. So pahimangno bahin sa paghigugma sa kalibutan. So pinakauna is ayaw higugmaa ang kalibutan. So ikaduhang pahimangno is wala kita mahigugma sa amahan. So nganong nakaingon man si John og inani. So kung balikon nato basa ang verse 15, akong pagabalikon og basa, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisan unsa nga iya sa kalibutan, kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. So diri nato masabtan nga kung higugmaon nato ang kalibutan or mahigugma ta sa kalibutan, meaning wala kita mahigugma sa atong amahan nga mao ang Ginoo. So makita nato diha ang word nga kung or if, kana siya nga word is an example of conditional conjunction. So meaning nagapasabot siya og condition if ever lang o pananglitan lang nga higugmaon nato ang kalibutan, automatically wala kita mahigugma sa amahan. So, diri na to masabtan ang buot pasabot ganiya sa unang punto, mao ang ayaw higugmaa ang kalibutan. Tungod kay, unsa gani ang mahitabo kung higugmaon nato kini? Kung higugmaon nato ang kalibutan, wala kita mahigugma sa amahan. Kay nganong inaniman ang resulta kung higugmaon nato ang kalibutan? Unsa di ay ang naa sa kalibutan? So, kung balikon nato og basa sa verse 16, giingon diha nga kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod-nong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa amahan, kundi iya sa kalibutan. So, diri na to makita kung unsa ang mga butang nga iya sa kalibutan, o gipaklaro gid diha sa verse nga kaning mga butang nga dili gid ni iya sa amahan. So, unsa man ning mga butang nga? Pinakauna diha nga giingon is ang unod-nong kahidlaw. In English, lust of the flesh. So, ang last nga word is nagapasabot na siya a strong desire for evil things. So, para masabtan nato niya, siya nga butang, basahon nato diya sa Roma 13:14. So, Roma 13:14, Hinoon, himua ang Ginoong Hesukristo nga imong tigpanalipod o ayaw kamo padaog sa inyong lawas nung kaibog. So, diri na to masabtan nga ang unod nung kahitlaw di ay isang lawas nung kaibog. So, ang tao is, diri gid siya kasagara kakalaglag. Kanang sayo kakaminyo, kanang laylayo kasawa, nanay mga kapit, wala siyang kuan. Unod nung kahidlaw. So another example sa unod nung kahidlaw is kanang kakabiktima sa teenage pregnancy. Then kaning mga butanga mga example gina siya sa unod nung kahidlaw karong panahon na. So ikaduhang butanga na isgutan diya sa verse is ang tanang gikaibgan sa mata. So, usa niya siya kabutang nga dili iya sa Ginoo kundi iya ni sa dautan. Ang atong mata is mo'y ginagamit sa dautan sa pagtintal sa atua. So, kung nakadumdum ta sa story ni Adan ug ni Eva, nga ang gigamit nga instrumento sa pagtintal kay Eva is ang iyang
mata tungod kay na-attract siya atong prutas nga dili gid angay nga kanon. Pero tungod kay natintal siya atong prutasa, si Eve is nakasala o nagkosto sa iyaha og spiritual death. So sa atong panahon karon, usa ka example ani is kung kanang sa nagpatudlo ko ang pastor sa example ay ang gibutang is kanang kung naay bagong gamit ang atong silingan, kita sa ditag pakahimutang kun dita makaangkon og ginadto nga mga butang. So tapos usapod ka example ana is ang kwarta sa mga kuan nato sa tong mga mata. So usahay di na pakasimba kay sige na ta pagitag kwarta aron nga makapalit ta sa mga butang nga atong kuan gina-desire gyud ayo. So ato ning bantayan tungod kay basin bayag na busy na tag focus sa kalibutan, wala na di ay ta na focus sa atong amahan. So ikatulong butang nga hisgutan is tanang ipasigarbo sa tao. Kung sa English pa is boastful pride of life. So kana kung garbuso na kay ta, example ana is kanang nakasakyanan lang galit ta, nakatrabaho lang ganit ta, din ta kabalog panagad. kanang siya na ang permi insakto, tas kanang dili na po siya, di na kabalog paubos. So timanin na ninyo nga mga pamatasan tungod kay dili niya samahan, dili iya gid ni sa kalibutan. So kung kakalingaw nagitag ayo diya sa kalibutan ug kun anaan ni sa ato ang mga butang, atong bantayan kay basin og sa kalibutan at hinahigugma, wala na sa amahan. So tungod kay ingon sa verse, kung mahigugma ka sa kalibutan, wala na nimo higugma ang amahan. So conclusion na ta dito. Para kuan. So in verse 17, same ra gihapon nga chapter sa 1 John 2 verse 17 akong pagabasahon. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tawo mga hanaw. Aban ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. So klaro kayo nga giingon sa verse nga ang tanan nga anaa sa kalibutan ug ang kalibutan mismo is mga hanaw. So meaning ang tanan nga kita nato karon is mga wala lang. So pero ang sumpay sa verse nagingon, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, maunsa kuno magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. So pangutana, unsa diay ang kabubuton sa Dios? Unsa ganito ang isa sa mga great commandments nga kanunay ginabalik-balik ni pastor sa ato og pahinumdom? Love the Lord your God. So mabasa na nato siya sa libro sa Deuteronomy 6:4-5. So walay giingon diya nga higugmaon nato ang kalibutan tungod kay mga hanaw lamang kini. So ang atong higugmaon isang atong amahan nga tuwa sa langit aron nga makabaton kita og eternal life. Ang question is, do we truly love the Lord our God? Gihigugma bagid nato ang atong Ginoo nga tuwa sa langit? If yes, nganong padayon pa man gihapon ta diag buhat sa mga butang nga sukwahi sa iyang kabubuton? Kung gihugugma gid nato ang atong Ginoo, dapat dili na ta mahigugma pa diya sa kalibutan ug sa mga butang nga iya sa kalibutan. So, kani nga pasahay karon is nagadalag pahimangno sa ato nga ayaw gyud higugmaa ang kalibutan. Kay kung higugmaon man gid nato ang kalibutan or kung hangtod karon gakahigugma paghihapon ta sa kalibutan, atong i-check atong paghigugma sa amahan. Kay basin og wala na dayta na higugma sa dapat natong higugmaon ug mao na ang amahan nga tuwa sa langit. Mag-ampo ta. Heavenly Father, Lord God, labing gamahanan sa tanan. Salamat sa pulong ay mong gihatag sa mga kang buntago, Gid Lord. O akong mga pang-ampo, Gid Lord, na kaninga pulong, Gid Lord, maghatag igtalag sa ang lason sa mga kinabuhi nga madalag, Gid na mo, Gid Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Na-bless ba ang tanan sa pulong sa Dios? Amen. Oh, na-bless man ta, manindog kita. Sa to ang closing song, kantahan na to ang Magkalipay. Magkayo, ano tumakan?
paminaw si Pastor Ryan. Kampo ta. Ginoo, nagapasalamat mi o Dios sa kabuntagon nga ikaw nakiguban nga ni kanamo Ginoo. Nagapamuhat Ginoo sa among kataliwad-an. Nagapasalamat mi Ginoo sa imong mensahe nini nga kabuntagon. Nagapahinumdum kanamo o Dios. Nga dili mi Ginoo mahigugma sa kalibutan ug ang tanan nga naa niini Ginoo. Ginoo, tudloi mi sa paghigugma gyud Ginoo diha kanimo. Kung naaman mi karon Ginoo na focus Ginoo sa dagan sa kalibutan, nakauyon Ginoo ang among mga tinguha sa dagan sa kalibutan. Tudloi mi Ginoo nga mahandol namo Ginoo, ma-check and balance namo ang tagsa-tagsa kinabuhi. Nga mobalik lantaw mi Ginoo ug mahigugma mi Ginoong Dios diha kanimo. Tungod kay nagaingon ka sa imong pulong o Dios nga ang tanan nga naa sa kalibutan mahanaw. Apan ang magpabilin kadto lamang Ginoo ang magtuman Ginoong Dios sa imong kabubuton. Ginoo, salamat sa imong mensahe nini nga kabuntagon. Salamat Ginoo sa imong alagad nga imong gigamit Ginoo sa pagsulti sa imong pulong anhi kanamo o Dios. Tuguti Ginoo nga ang imong pulong nini nga kabuntagon dili mo labayng kawang sa matag usa namo Ginoo. Kun dili Ginoo mo tubo ni sa among mga kinabuhi, magtudlo, magtultol Ginoo sa among pagkinabuhi Ginoong Dios nini nga kalibutan. Labi na gyud Ginoo karon nga panahon. Naa nami karon Ginoo sa danger Ginoo nga kapanahunan. Daghan Ginoo mga mini nga mga magtutudlo, mga pagtulunan Ginoo mikuyanap na Ginoo sa kalibutan. Busa Ginoo, tudloi mi pinaagi sa imong pulong nga makahimo kami Ginoo sa pagtindog sa among pagtuo nga kanimo o Dios. Nga bisan unsay dagan sa kalibutan Ginoo, makahimo kami Ginoong Dios sa pagdepensa sa amo Ginoong pagtuo nga kanimo. Pinaagi Ginoo sa imong pulong. Salamat Ginoo sa imong alagad nga nagahatag kanamo Ginoo. Gamit Ginoo ang imong mga pagtulunan. Ikaw gid ang Dios magapanalangin usab diha sa iyang kinabuhi. Padayon ka Ginoo magapamuhat sa iyang kinabuhi o Dios. Nga ang tanan Ginoo nga nanggula sa iyang mga ngabil o Dios naa ni kahimuan sa mga tagstag sa kinabuhi. Ginoo, amo kang giday gipasalamatan ining kabuntagon tungod kay ikaw ang Dios. Maayo Ginoo, imo mi Ginoo gidala nining nga dapit alang Ginoo sa pagpasidungog diha kanimo, pagsimba diha kanimo, tungod kay ikaw ang Dios balaan, mahigugmaon, maluluyon Ginoo sa tagsa-tagsa kinabuhi. Daghan mga tao karon Ginoo nangita diha kanimo, daghan mga tao karon Ginoo nagkinabuhi Ginoo sa sala. Pan ikaw ang Dios nagadala kanamo nini nga dapit o Ginoo. Pinasahi Ginoo sa pagsimba Ginoo diha kanimo o Dios. Ginoo, among mga pag-ampo nga ang tanan Ginoo nimong katawhan diri sa dapit sa tambubuan. Ikaw ang Dios magapadayon, magaministeryo, magapamuhat Ginoo, magaprotektar sa matag usa. Ikaw ang Dios magatipig sa matag usa ka kinabuhi. Daghan mga katalagman kakahitabo karon Ginoo sa kalibutan. Ikaw ang Dios magatultol Ginoo sa matag usa. Mo mga pag-ampo Ginoo bisan sa mga kaigsuonan nga naa dinhi ug wala dinhi Ginoong Dios. Gamito nimong matag usa nga daghan pang mga tawo makaila diha kanimo. Daghan pang mga tawo Ginoo masultihan Ginoo bahin kanimo o Dios. Daghan pang mga tawo Ginoo mobalik diha sa imong tiilan pinaagi Ginoo niini nga mga kinabuhi. Gamita ang matag usa Ginoo. Og nga Lord ang mga pag-ampo nga kini nga mga tawhan dili mahimong badlungon Ginoo sa katilingban kundi mahimo Ginoo nga panalangin Ginoo sa katilingban o Dios. Lord, amo sad mga pag-ampo ang matag usa ka pamilya. Kung aduna naman Ginoo sa among matag usa ka pamilya nga naa karon Ginoo sa kagubot, naa karon Ginoo sa walay kalinaw, naa karon Ginoo sa mga away-away. Amo karong gideklara ang kalinaw ni Ginoong Hesus magaabot sa matag usa ka panimalay, ang kapasaluanan sa matag usa, ang pagpasaylo sa matag usa.
imo Ginoong ipaabot Ginoo sa matag pamilya. Ang gugma nga gikan diha kanimo Ginoo mao'y magpatigbabaw sa matag usa Ginoo ka pamilya. Lord, ang mga pag-ampo diha sa among pamilya, ikaw gyud magahugpong kanamo sa gugma, sa kaalam, sa kahibalo, labi na gyud Ginoong Dios sa mga papa diha sa pamilya. Lord, tagai sila Ginoo kadasig sa pagpangalaga diha kanimo. Aron madala nila Ginoo ang tibuok panimalay, tibuok Ginoo poder Ginoo sa pagpangalagad Ginoong Dios diha kanimo. Ginoo, aon sad mga pag-ampo nga di nimo ihikaw ang pagpanalangin Ginoo sa matag pamilya, sa tanan nila nga buluhaton, sa ila Ginoong panginabuhian sa matag adlaw o Dios, sa ilang negosyo, sa ila Ginoong trabaho. Lord, magapanalangin ka diha sa ilang mga kinabuhi, sa tanang buhat sa ilang kamot Ginoo, imo Ginoong panalanginan o Dios. Lord, imo sa ipaabot Ginoo sa matag usa ang kaayuhan Ginoo kung aduna man diha sa matag usa ka pamilya, matag usa ka kinabuhi nga naa karon sa pagbalatian or naay gipangbati Ginoo, amo karon gideklara pinaagi sa gamahanan ngalan ni Jesus ang kaayuhan magaabot diha sa matag usa ka kinabuhi, pinaagi sa gamahanan ngalan ni Ginoong Hesukristo. Ginoo, sa magakinabuhi miniini nga kalibutan sa tibuok semana Ginoo, sa among pagpanglakaw sa mga dapit Ginoong Dios, diin kami mo paingon ang proteksyon nga gikan diha kanimo, ang giya nga gikan diha kanimo, ang kaalam nga gikan diha kanimo, ipaabot nimo Ginoo sa matag usa Ginoo kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Busa Ginoo niini nga kabuntagon among mga pag-ampo o Dios bisan sa among mga estudyante. Lord, ikaw ang Dios magapaabot sa kaalam kahibalo ngadto sa matag usa. Ikaw ang Dios magatudlo sa matag usa Ginoo diha sa ilang mga tulunghaan. Salamat sa imong kaayo sa matag usa Ginoo. Padayon ka magaamuma, magaatiman sa matag sa tagsa kinabuhi Ginoo. Tanan namong mga pagsimba, mga pagdaig, mga pagpangamuyo, mga pag-awit ng mga pagpasalamat amo Ginoong ihala diha kanimo tungod kay ikaw lang ang angayan Ginoo ni ining tanan. Kining tanan among ihala diha kanimo diha lamang sa gamahan ng ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen og amen. Maayong udto sa tanan. Hello. Yang yun din ako ang mga young people nga magpabilin kay natay mitingan ka jud og dagan salamat.